Ikaw o Ginoo. Niadtong panahona mitungas sa Hesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo, ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ganahan kong musugod sa pagpamalandong diri sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag, ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Pagsuwat aning maong salmo, wala pa mauso ang social media, wala pa manggani madiskubre ang tibuok kalibutan. Ang known world raato didto ra gyud sa hain to mga developed countries, sama dito sa kanang tawag na turog Holy Land, ngadto sa Egypt, mora na siya gitawag og kalibutan. Pero nganong na hibaw-an naman daan nga ang ilang mensahe mulukop sa tibuok kalibutan, nya natinuod ra ba gyud nga naman ang mensahe sa mga apostoles ni Kristo o sa mga propeta sa Ginoo ning abot nganhi sa San Vicente, Liloan, pagkalayuan ani. Di ba? Why kwanto ha? Why cellphone ay? Why kaning social media? Yan, hibaw-an na daan ng ilang mensahe mulukop sa tibuok kalibutan. Nga naman, tungod kay ang ilang mensahe mao ang mensahe sa Ginoo. Nya ang Ginoo kay wa may lugar sa kalibutan nga wa siya. Amo nang dali kayong mo kuyanap. Nya unsa may mensahe sa Ginoo? Hibaw mo. Matod pa sa unang pagbasa, ang maayong balita kay wa nay tawo nga giila nga dumuduong or stranger. Ang tanan sakop na sa banay sa Dios. Ana. So kitang tanan mga tao giila na tas Ginoo nga iyang mga igsuon, giilatang Kristo. Nya sa Dios Amahan, iyatang mga anak. Nya ang Espiritu Santo nagpuyo natong tanan. Mo nay nakanindot. Nya lipay mo ana. Gi inay mong tupad. Ing na anak kas Ginoo, igsuon ta. Ing na. Maangkon ba na nimo? Igsuon ta, anak kas Ginoo. Nga, di man gani mo mupaduol diri lingkod diri dol-dol adto mangay muslayo. Ilaran na diha, amo sa diri, ako sa diri. Karon diin man dapita ang problema. Pareha sa akong igagaw sa una ba nga igo-igo ra sa taon ang naong ngano pa man ka maminyo. Apo pareha gumignaong gud. Ingadi siya ako ready nako pero sila lang di pa ready. Sa kinsa mang sila siya ang ako ang gustong pangasawon wa pa magimsugot nako. Nga siya ready na pero ang katulang gusto niyang pangasawon di magyud mo sugot. More sa na ang Ginoo. Ang Ginoo ready na. Andam na siyang mo gakos na to. Isip iyatang mga anak, isip iyatang mga igsuon. Kita lang, di mo sugot. Nya ang Ginoo di mo na mamugos. Di mamugos eh. Mauna nga ang resulta, daghan kaayo ang dili mudawat sa Ginoo.
Diri lang gani sa atong unang atong gospel sa 12 kagipili is Ginoo na magiusang mabudhion gitawag og Judas. No. Karon pista maron ni San Simon Patriota og ni San Judas Tadios. Duha man kabuk Judas, duha sa kabuk Simon angan. Ang usa Simon Pedro, ang usa Simon Patriota. Yang Judas duha, Judas Tadios anak ni Saint James or ni James ni Santiago, og si Judas Iscariote nga nagbudhi kang Hesus. Ngano kang nagbudhi mas Judas ni Hesus? Inyong paminaw. Makaako mo budhi o Ginoo? Kamo? Adi mo kaako? Hoy. Wa mo kibaw nga pirmi kitang mahimong Judas. Nganong nagbudhi si Judas ni Hesus? Una, tungod kay si Judas nahigugma sa iyang kaugalingon. Labaw ni Hesus. Nya unsa may iyang gibuhat nga niadto siyang Hesus aron tagaan lang siya og pabor. Og mao to gihimo siyang treasurer ni Hesus. Himo siyang treasurer. Moro gito iyang gusto. Gusto mo kay siya kwarta. Tagaan mo siya kwarta. Ato ding Hesus. Kita bitaw mao mo sana. Inigingon nga simba mo. Nya pag-ampo mo. Labi na dinhi, dunay mamilagruhan dinhi, maingon din, ampo mo da San Vicente. Basta lagi mudaghan gina imong kwarta. Ana. So daghana din imong dagkot lagi. And simba mong San Vicente di liluan. Pasar gyud mo sa board exam. So daghana na dinhi. Ngano man, pabor man. Pabor na to. Pero mingon simba mo San Vicente. Papaliton mo slat. So di tan paliton. So samo ta kapurdo yan eh. Adi, kamu unsa mo? Palit mo slat. Adi mo palit? Oo na. Unsa man ninyo gianhi dinhi? Muhog mo kolekta, di kana, sibot. Di gyapon. Unsa man ninyo gianhi? Nga pabor. Kami sad mga pare, sige dito pa mi seminaryo, sige hanmig pangutana ay kanang seminarista pa mi ba? Unsa man gihinungdang magpari man ka? Tungod sa kolekta o sa imong gugmas Ginoo? Among tubag, gugmas Ginoo. Pero sa unahon na ito, kolekta na niya. Ay, pangutanon sa kunutan mo be, kamong nagtrabaho, nganong ni trabaho man mo? Para sa Ginoo o sa kwarta? Kana lang daan. O ang imong pagtrabaho, ang imong tumong kwarta, ang imong pagnegosyo, ang imong tumong kwarta, nagbudhi na kas Ginoo, liwat kang Judas. Na siya. So ang una, gihigugma niya iyang kaugalingon, gigamit niya sa Kristo. Ikaduha, si Judas nakighigala sa mga kaaway ni Kristo. Nakighigala siya sa mga kaaway ni Kristo. Kamo, di mo makig-away sa kaaway sa Ginoo. Di mo makighigala sa kaaway sa Ginoo. Oy, kusog kita makighigala. Ikatulo, si Judas sa may iyang kwan, nahigugma sa iyang kinabuhi. Di siya gustong mamatay. Maunang iyang baligya sa Kristo. Kay nga naman, haron siya mabuhi. Mudaghan iyang kwarta, mabuhi siya. Nya basin sa dangatong iyang mga amigo, ningon sa to, gitagaan na ka namo, di nini mo dayonon, patyon ka namo. Gidayon niya ngadto ang mga kontrang Hesus ngadto sa Garden of Gethsemane. Iya pag yung gidayon og hawak si Hesus. Pero nanagana na gunong tato siya. Nagunaw, iyay, patay ginawa ni. May na lang sa ning siya mamatay kaysa ako'y mamatay. Ana ta? Ang mga apostoles, lahi. Kani si San Simon, San Judas, o ang mga santos nato,
San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Unsa may ilang batasan? Gihigugma nilang Ginoo labaw sa ilang kaugalingon. Ana, sunod, nahigugma sila sa pag-alagad, dili sa pagpangwarta. Katulo, nagpakamatay sila para sa Ginoo. Ninduta na. Nya kamo, mauban mo na. Ha? Dili no. Tutok malamon ako. Kinsa dinhi ang gustong mamatay para sa Ginoo. Wow. Bantay ha. Unsa may unang timailhan, igabot ti mos inyo, din agyod ka manugo, magsigi na lang kag alagad. Mao nay una, og magpakamatay ka para sa Ginoo, alagad dili manugo. Nya di na mo manugo. Ikaduha, bisan pa og binuangan ka, himuan kag daghan kaayong mga binuang, din aka masuko. Ana, sawan, di na mo masuko, libakon mo, daoton mo, tikasan mo, ana, labi na gyud dapatan mo, di na mo masuko. Kana ba kulatahon na gyud mo ba? Di mo masuko. Oy, mga naong ninyo. Congratulations kung tinuod. Ikatulo, din adyud ka mahigugmag kwarta. Di na ka maghuna-huna anang kwarta. Unsa may mong hunahunaon, unsaon pagpaambit ang kwarta. Ato pag naa kay kwarta, ang imo yung tumong ipaambit ko ni. Ug wa sa kay kwarta, malipay ra pud kay nga away ikapaambit. Wa man ka maginhanglan. Ug naay kwarta ipaambit. Mao nay gibuhat sa mga santos, sa mga St. Francis of Assisi, San Roque, nila tanan mga santos. Ang kwarta dili mao importante nila. Ug wa sila kwarta, okay. Ug naay kwarta, ipanghatag ra sad. Ayan saban. Anak na mo. Tanawa, patay gyud ka. Nganoman, ihatag ni mo kwarta, di patay ka sa gutok. Anak. Unya magpakulata man ka, patay ka, bunog. Nya di man ka manugo, sige mo lang kag alagad, patay kag trabaho eh. Mao na pagpakamatay. Mao na gibuhat ni Kristo. Mao nang patay gid siya. Nya saban, okay man na. Congrats, ayun lang mong tingog diha. Kitaon sa buhat, matod pa na diyang tarpulin ang buhat mo'y pasultihon. Di ba? Tanaw na to. O ang buhat ba'y nagsulti o ang baba ba'y gasulti? Sige, manindog na ta mga buotan. Mga igsoon, isip mga bahin sa usa ka balay, usa ka lawas ni Kristo, nga mao ang sukaranan diha sa mga apostoles, ato karong ipadayag ang atong mga pangamuyo diha sa pag-ingon, maluluyong Amahan, dungga kami. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mulahutay siya sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa tanang kanasuran nga mamahimo usab sila nga pangulo sa pagtuo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo,
nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Manuluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagpangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug naglain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya ug sa ilang kinabuhi, malikay sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Manuluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga maila na ang kabanhawan ug nga mahiusan na sila uban sa mga santos anghel, magampo kita sa Ginoo. Manuluyong Amahan, dungga kami. Amahan nga puno sa kaluoy, dawata kining amo mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.